Hello guys, nina tayo mga guys ni gawas ko sa may highway guys kay nangitan ako og paon bunta pa kining sayo guys. Wa pa kay mga sakyanan nga nanagan guys kay buntag pa lagi. Nangita kog sayo og paon guys kay aron din ako makadipo-dipo unjag pangitag paon yang hapon kay labi na kay mahal na adlaw ra ba. Mao na nga kasindahan po ko anig camera guys padong dito sa may pantalan adto na ko pangita ang mga paon ato guys. Nakalabay ko sa amo ang purok guys, hinlo man di ay mao ni amo ang purok guys sa purok 5. Padayon ko ani guys paglakaw. Namasin po ko ani guys ug doon ako'y makita nga namaligya og paon nga ako apong ikatagbo. Kay buntag palagi sayo naapa ko diri sa may highway. Namasin ko guys kay kasagara man god og manabo kog paon ako na mamatagbuan ang namamaligyaay niini. Gusto ko ato jus punuan guys kay makakuha ko og barato. Lahi man ang presyo sa punuan kaysa isuroy na jud aring highway guys. A few moments later. Wadam ha guys, niabot ko sa pantalan. Akong ganinaw guys, ug kinsa na dyan ni dunggo kay mangambit lagi ko og paon. Sa ang tanaw guys, wa dyan ni dunggo guys. Kaha sayo ra ko na kaabot guys, mong wa pa ni dunggo. Namasin jud ko guys, nagatuwat ko aring pantalan. Matud pa nila guys, mauton kuno og dagat, mutong kasagaran kuno ni dunggo. Sayo ni dunggo kay mauton og dagat. Amo ni ang pantalan guys. Ato makita nga mo ang maanindot nga pantalan. Sa akong tanaw guys, murag wa na may gatikaw-tikaw bisag usa ani. So nakadunggo na tingali. Gabi ra tingali nanagat ang uban ani guys kay matud pa og adlaw liko no mauton pug suog. So gabi ra nanagat tingali ang mga mananagat pagkabuntag wa na diha. Wa na kay nilawd. Ang gianina og loud guys ug do na ba joy gatikaw-tikaw. Kini guys mga Miyerkules Santo na ni. Nisayo lagi kog panguha og paon kay mahal na adlaw na raba. Mao na nga ni advance jud ko og pangita og paon. Inay kay hapon gibuntag na ho guys kay basig wa na managat. Atong makita dinhi guys dire sa kung nahimutangan ang lungsod sa Dimiao. Dimiao na ni guys, makita po nato ang lila, luway, katong tumoy. Ug makita po nato ang panagatan sa dakong panagatan sa lungsod sa Valencia ni guys. Di kay maklaro.
Murag pataw ray makita nato guys. Murag nagtapok maning mga pataw ani. Mismo sa pantalan guys, wa po gatikaw-tikaw. Nang laktod ra ko ani guys, wa na ko moagi og highway, gasuot-suot na ko aning mga sakayan. Nang laktod ko ani guys, nakalantaw ko aning maong kahoy, nindot to kay siya tan-awon. Nabunsay siya guys sa akong pagtuo. Alam niya kay tan-awon ning maong talisay, mas nindot din ang talisay og trimo nimo siya guys. Kay makontrol ang iyang dahon or tubo. Di sama ni adto nga talisay nga nitaas pag-ayo, peligro kaayo pod og matumbahan atong balay. So gusto ta magtanom og talisay guys, ato di ang trimon. Kay parang naay bugnaw nga atong palibot nga nion naman guys. Ang kasagaran sa akong pagtuo guys, kay nabit mga trimon. Labi na sa mga mangga, sa mga prutas. Murag dali ra kaayong mamunga guys. Kay sama ani daplin sa highway, gitren man ni kay naay wiring. So makita nato ang mangga guys, daghan og bunga. Lahi ra jud ni siya nga gi-trim kay sawa trima. Dali ra kay mo bunga imong prutas guys kung imo jud siyang puungan. Dagom-dagom po gamay guys. Hala, mahal na adlaw lagi ron ni saludar sa kukaridyo aning ato ang imahin nas Daplis Karsada guys. Panagsara ta mo simba pero makita tagngan ani guys mo saludar jud ta ani. Nakita na ko ang babae ga trim guys sa tanaman, nangutana jud kog unsa jud ang gamit aning maga-trim og tanaman. Naabay laing mga gamit. Kay matupas uban na ako no panggamiton pero matupas babae guys. Kana ra man kuno iyang gamiton. Bisag unsa nga porma kana ra jud ang gamiton kuno nga tools. Depende ra day kuno na sa tao nga hilig mo trim og tanom. Sa katapusan guys, nakakita ra jud kog paon. Niuli dayon ko guys sa amo ang panimalay og ako dayon ning gihinluan, gikuhag ulog, gikuhag tinae o giasin. Kay para lagi unyang hapon guys din ako mangita og paon. Mo ni nga ako tipo ning magkuan tag paon guys kay
labas pa man siya, asinon jud ni nimo kay aron dili jud ni siya malata ini pagkahapon. Arang kutiha guys, pero sige laman kay ato lagi ang trabaho. Lisod ba po nagpasagad ko guys nga umbana dito sa laod. Nanagat kami, ako pong mabibilin ani guys. Mangita pog paon. Kay aron lagi makapanagat lagi pagkahapon. Kung dili may magtinabangay ani guys. Dili magkadimao, dili matunhay ang atong panginabuhi. So buntag sayo ngita kog paon mentras wa pa akong mister guys. Mo na lagi asinon pagkahuman. Paraso na po ni siya guys. A few moments later. Nakaabot na jud si Mr. guys sa ug mao na ni akong nakita guys nga daghan day kay gubot. Ang amo ang panagat guys kibali tulo ka iskina. Katunga jud ang nagubot guys kay matud pa kusog kuno kay ang sug. Nga naman dyan yung managat guys, kung iatol jud ka sa dagko kayong sug, maglimilimin imong panagat, di ka motulin og bugsay guys, mo na magtapok ang imong mga panagat. Mo na nga ideya nako guys, gakuha na pug ko og kanang gunting, aho na lamang si diyang gikuha ang mga taga. Unya, mo na siya nabilin guys, gamay na. Mo na iyang gubot. Aningon si Mr. pakuha ang taga kay palitan lamang kuno og kinilo unjang udto kay mao jud poy itaod. Kay og dili idiyahon guys, gamay na ang ikalaod para sa kadlawon. Mo na nga agamo ang unahuna amo na lamang palitan og kinilo nga nylon. Kining tagaan ning hinuso ani guys, mao na poy itaod nato sa atong panagat. Karon makapalaod ta pagka kadlawon guys. Mao na ning tagaa guys akong nakuha. Ubay-ubay gyud ni guys. Og mao na ni nabilin guys. Mao na po ni ato ang sumpayan. Diha ni kutob gahapon, ikatulo ka iskina, karon nabilin isag tunga na lang. So katunga jud nawa sa panagat guys. Mao to nga bisag gubot gida na lang nila kay aron ang taga mo'y kuhaon. Kay mao na po ibalik og taod. Mao na siya guys, kinilo. Ug mao ni siya ato ang itaod pagkakaron. So guys, karong hapon na mao ni ako ang lingaw kaninyo guys. Og ako nagpasalamat guys sa inyong pagsilip. Bye-bye!